Ni serbisyo isip barangay kapitan sa barangay 9 sa munisipalidad sa Malaybalay, Bukidnon. Usa ka amahan, usa ka padre di pamilya. Gawa sa pagserbisyo sa iyang mga kababayan, nanginahanlan sab og tabang aron malugwayan pa ang kinabuhi sa iyang anak na si Sniffy. Aron atong mabalaan ang tibuok istorya ug ang tabang gikinahanglan sa iyang anak, makauban nato karong hapon si Tatay Rodrigo Digong Timones. Mayong hapon kanimo, Tatay Digong. Mayong hapon, sir. Kumusta ka mo diha? Kap, kumusta man ang inyong pamilya? Unsa po ang atong panginabuhi si Sniffy, kapila man ni siya sa mga magsuon? Ako karon na kasamtangang kapitan din sa Barangay 9 ug aduna ko upat ka anak. Ug kana si Sniffy, ikatulo na ako na siya kay ang kamagulangan babae, lalaki, babae, then lalaki, upat na sila. So muna sila sa panginabuhian diri. Samtangan kana si Sniffy katrabaho kana diya sa Bukidnon State College University sa Malaybalay. Usa na siya ka member da sa BAC o sa Awards Committee diya sa University of Bukidnon. So sa pagkakaroon siya nasakit siya sa iyang kidney problem, no? Na wala na gid function ang iyang kidney. Diya niya namatikdan ang iyang pagsakit diya na sa pagtrabaho niya diya sa Bukso sa Bukidnon State University. Pwede ba nimo sultihan aning sakit ni Sniffy, Kap? Giun sa pagsugod ani inyang sakit? Nagsugod ang iyang kidney problem niya itong tuig 2017. Bulan sa Oktubre na mo siya na matikdan na nag-kidney failure na gid siya. So nag-undergo siya sa iyang dialysis din sa Malaybalay diya sa St. Jude Hospital. Ug na-come up na gyud ang panahon nga gi-advise na gid siya nga kinahanglan mag 3 times na gid siya og dialysis. Ug mayo na lang kaluhis sa Ginoo. Adunay mga malumong kasing-kasing nga nagboluntaryo nga modonate sa iyang kidney aron magcompatible sila matransplant siya sa iyang kidney. Namatikdan ko na siya nagalikramo sa iyang cram sa iyang TL. So during the time naapa siya sa siyudad sa Malaybalay katrabaho as a back member gihapon sa Vision Award Committee. Mao na tong gayon nga nagdeklarar na ang atong panggamanan nga sa procurement services na mag-procure na kita og mga equipment pinaagyo na gyud sa procurement procedures. So hangtod nga kinahanglan siya og ang BSU maadunay mga knowledge sa bago nga pamaagi sa procurement services. So nakatransfer siya dito trabaho sa BSU. Dito nakita namo nga sige na siya gram ang iyang PL. O finally nakita dayon nga nagpa-check up kami, nakita nga may mga problema na ang iyang pag-ihi, no? So antod na come up na gid sa endpoint sir nga na hindi agad na function ang iyang kidney. So gi-recommendar na gid ni Dr. Sandoval for dialysis. Nagsugod yan. So namatik na ko na sa Batanon pa siya. Mahilig gid siya sa pagkaon sa mga junk foods. Kaya bisan sa opisina pa na siya, usay di naman yun to, magbalon na ko mga junk foods dito, mag-inom og coke. Ug dito pag uli sa balay, magalikramo siya nga ang iyang TL cram. Mo gina siya mo namatikdan ako bilang amahan nga katanaw pirmi siya. Sa pagkakaroon, kumusta ang kondisyon ni Sniffy ug asa man siya naka-confine? Nagkadto kami sa Davao, i-repair kami dito sa espesyalista. Ug nakita na mo si Dr. Badang, sa espesyalista sa kidney. Ug na siya diya doktor sa Davao Medical School Foundation. Ug diya po sa Davao Medical Metro Hospital. So dito nag-undergo na siya sa ilang mga laboratory test.
sa tanan nga mga test para mag-cross matching sila sa ng T-cells. Dito na ipadala sa Manila o naipegayo na ang mga laboratory test. O karon ang sa donors na lang nung Tuesday nakuha na mo sila og T-cells o ipadala na sa Manila for cross matching sa ilang mga T-cells. Kung karon paputo na lang mo ang resulta dito sa Manila kung compatible ba silang duha na pwede siya mahimo ng kidney transplantation. Sa pagkakaroon sir na sa Davao no for 3 times dialysis dito sa DMSF sa Davao Medical School Foundation. Gabalin-balin sila usay sa Davao do kay tungod lagi ni atong pandemya karon. Kung doon ay mga contact tracing sa DMSF, ibalhin sila pag dialysis dito sa Davao do. So sa pagkakaroon sir right now dito sa Davao do ibalhin na po sila kay na clear naman ang isolation sa DMSF. Karon sila sa DMSF, sir. Si Sniffy usa ka single mom. Kinsa sad ang nag-alima sa iyang mga anak karon na naa siya ay sakit. Ang isa niya ka-anak, sir, si Sinsi. Si Tioy. Nakaroon sa ako, sir, kay mo man akong pumirong apo. Nasa karon sa ako galimas siya. Di man pwede dito isagol sa iyang mama permini kay online man siya sa Muslim University sa MSU. So diri siya sa ako karon ga online schooling. Mo dalaw lang na siya dito kung adunay weekend mo tanaw siya nga inahan sa Davao. Nanginahanglan ang inyong pamilya og dakong kantidad para sa operasyon sa inyong anak. Lakip na pod ang iyang pang-dialysis o rehabilitation. Human ang operasyon. Kap, ang inyo na lang panawagan kay Senador Go o sa mga tao nga gustong mutabang sa inyong pamilya. So, Senator, thank you so much. The first punong barangay ngayon mong gitagaan diri sa Balay-Balay. So, I need your help, Bong. Sa expenses sa dialysis sa 3 times a week. O sa umangabot nga operation kung madayon man kung magmatch man ang ilang tissue nga tuwa karon sa Manila. So, lisod kayo apil ang injection ug tambal. Ug taga-malay-balay man ako. Wala ko balay dito sa Davao. So, ga-board ko dito sa pad. So, kung doon na kay katabang baluko. Ang malasakit, gaingon na pagkatabang man sila pero dito na sa final billing. Ang ako lang ga problemahan ang iyang pag dialysis sa 3 times a week na in every session pinapangayuan siya 2,000 ang iyang ipotent na injection na 5,000 dito sa Davao. So sa kadugay na nga panahon sa dito sa laboratory nga mga pag-testing sa iya dako na gyud ang kantidad na akong gasto. Salamat sa mga iyang mga kabats, mga igagaw. Kanong na ikatabang kami na. So, nanabagan ko rin mo Senator Bong, kung pili matabangan ko rin mo. Dahan salamat sa imo, Bong. Ang kaso sa inyong anak, Kap, among ipaabot sa dawatan ni Senador Bongo. Kaning iyang kondisyon, amo kining tun-an aron amo siyang matabangan. Okay? Daghang salamat, Kap Digong. Salamat kayo. Salamat kayo sa inyo diha no sa tanang staff sa Bisaya gyud. Ipaabot ko nga magpadayon ng inyong pagserbisyo. Sila binaka ng sa among kauban sa Kabisayan.
Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud.